Siyam ang natalang Naangol sa Mandawi City Traffic Group human ni bangga ang prime mover nga gaguyod og trailer sa usa ka pasaherohang multicab. Tulo sa mga Naangol, walay plano pa nga mopasaka og kaso batok sa nagmaniho sa prime mover. Ano yung report? Nagsubay sa Mantawi Drive ang prime mover nga nagsunod sa nalimbuhan nga multicab. Sa paghulagway ni P1 Jimson Dapar, traffic investigator sa Mandawi City Traffic Group, mihatag og lugar ang pick-up nga multicab sa PUJ nga migawa sa usa ka mall. Apan na nagsunod ini nga prime mover mibangga sa luyong bahin sa pick-up. Human ini, mibangga ang prime mover sa PUJ nga minihangos dihang mihunong ang multicab nga pick-up. Sa kakusog sa pagbangga, nalimbuhan ang multicab nga di pasaherohan. Kapag kaigo niya huwag mo dyan po ni break. Iyang giserve din sa left. Pag serve niya, ang kaniyang gigibrihan, nga nakaana na mo na igo. Pag kaigo, natuwad. Mutong natuwad. Ang hitabo misangpot sa pagkaangol sa unom ka mga pasahero o sa driver sa PUJ. Naangol usab ang pasahero sa multicab nga pick-up. Gipasabot ni Arnold Sulon, 28 anyos, taga-barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi, nga nawad-an og break ang prime mover nga iyang gimaniho. May igong gilayon pa ang prime mover gikan sa PUJ apan wa siya'y mahimo. Pagtamak ng sa break ni basiyo namang break, wala mo kupot ang break. Kusog-kusog yung madagan, sir? Dili mo sa gayo ingon to kusog. Kuan lang bugat lang yun akong karga. Nya giduso ko sa akong karga ba. Pero wala na to yung karga siguro. Murag mukupot ko pero hinay na jud. Punan pa siyang karga piti puno So mo to nga pag break niya di awan jud kayo. Nilaw sa lang jud. Sagad sa mga Naangol, nakaangkon lang og minor injuries ug gidala sa tambalanan. Samtang tulo ka mga pasahero sa PUJ nga Naangol, wa nay plano nga mopasaka og kaso batok kang Arnold Sulon, 28 anyos, ang driver sa prime mover. Nimpaka lang ang pikas side ba niya nadakna na siya din nadasmagan ang driver sa katong truck niya murag iyahang giwahing ba ang manubela so dire na mo napunta sa PUG. Dire man ko sa front seat kan mo ni nawa akong sapatos kay ning ana mang driver nako so naana ko nabukol gani ko naana ko niya kani ako ang kamot kay naana siya ba.